Kana lang gani mga higala mga biktima sa bagyong Odette nga naamong mga higala kaniadto, Basta kadi matuman mahigala ang gusto sa kanhi Gobernador Gwen Garcia nga siya may muhatag ang kwarta sa NHA nga ipaagi gyud i-download sa Kapitolyo kay siya na may mutunol mga higala ngadto mga kaigalan sa mga biktima sa bagyong Odette. Awa man mo sugot ang NHA kay ila man tong budget, bahala di makadawat ang mga tao basta di sa musugot. Straight to the Nabalik kita na pundo dito mahigala sa National Treasury. Kay pangamong ba, ug dili matuman yang gusto bahalag mo suffer ang mga tao. Di lagi tagaan kasayon ang mga tao ba nga ang giingon mahigala sa NHA kana tag 10,000 pesos nga mahatag ngadto mahigala sa mga biktima, sila na bahala ni ana kay ang biyahe pa sila mo gasto pagpamiliti, mangita pas partner stores, nga imong gikasabot, Saron gi suwatan ni Governor Pambari 4 nga ibalik lang na bahala og bahalag dili i-download sa Kapitolyo basta importante mahatag sa mga tao sa mga biktima sa bagyong Odette. Suffer ang mga wagi kadawat tag 10,000 kadako ng 10,000 sa mga biktima sa Odette naamong. straight to the Wagi point. niya taga karon si Governor Pambari 4 nakaunahuna unsay maayo para sa mga tao.